Ting nindota sa kumbate dito Senado kagapon. Ari, unahon taning kuan mi. Unahon sa nato ning kumbate. Laki tuwa dito ang nindot ka salida. Dili Cebu minus kayo. Kagapon, ayay. Actually, kagabi, naundang ang ilang sesyon kaya ni-walk out ang mga sakop sa minoriya. Pahitungod atong motion ni Senador Rodante Marcolita nga iyang anak po, kongresista man po ni. Ang iyang papa, Rodante, iyang anak si Ropaulo. Naloko na. Kongresista po. Matod pa nga, atugutan ang mga senador nga maka-appeal sa sesyon o niya makabutar online. Mao ba? Okay, sa kaya ko Rodante na. Inungdan nga ni Sangko sa grabing panaglalis o ni Sangko yun. Nga tos pag-walk out, human. Niingon si Senador Sherwin Erwin Toplok. Otro sa ni Pasti. Naloko na. Kailalang mo aning magsuuna por bidang grabiha gini. Ha? Matod pa ni Senador Erwin Toplok nga gituyo ning maong motion ni Marcolita kay naay duha ka bok senador nga prisuhonon inig lusot sa warrant of arrest, posibleng mga priso na ni silang ang mention sa ombudsman. Matod pa ni Erwin Tolpo nga si Jinggoy ugma pailan kay karon og holiday man. Og si Joel Villanueva mo inungdan nga niingon si Erwin Toplok nga og mapriso ni tugtan ba di ay nganong usbon man nato ang Senate rule. Nisaw na yun ang Senate President kasi Pitiki Cayetano niingon nga you're out of order. Your Honor, you're out of order. Hinungdan ka nga nagkawa sila. Automatic. Walk out pero buwa pa maunlang bisan og suspended ang sesyon kay ang nag-preside si Senadora Loren Ligarda man bisag suspended ang sesyon ayay na diskuido na kay ang matod pa si Marcolita og si Risa wa pa maundang ang ilang laris na hinungdan nga matod pang Marcolita wa man ko kay legal background. Insulto si Risa Ontiveros nga kandidato pagka presidente 2028. Naloko na. Hinungdan nga walk out duwa tay mahimo na kay unsi ra ta. Mao na diha. Unya na inig ka priso kuno matod pa ni Jinggoy Estrada. Ba? Si Jinggoy Estrada gikuha ang reaksyon kabahin sa iyang nag-ung-ung nga kasong plunder og malversation og uban pang mga kasong pitindaghana. Kamatod pa subiin. Sige lang. Mao ba? O kuno ni ang premyo sa iyang gibarugang prinsipyo. At ang hingigan Jinggoy Ni matabang na sa prinsipyong gibarugan. Mao ni nakanindot ra Jinggoy kay nasa prinsipyong gibarugan. Samtang diya pa'y maka tingkag sa inyong ilong. Ang Central Bank Governor ay mas dako pagsweldo sa presidente matod pa sa Naloko na. giingon ni Montoplok igsuon po nila ni Erwin og ni Rafael. Ang Central Bank Governor ato sa tambiyaang Senado kay porting gubutan ito ato pa linaw-linaw gamay. Mao ba? Ang Central Bank Governor nga si Eli Rimuluna. Dili na po na siya sukat pa po sa una. Tungod kay doon naman sila kaugaling yung charter o doon ay kaugaling yung balaod. Matod pa, lalimang kang ang sweldo di ani. Way labot bulos ha. Mukaba tinig 52.76 milyones ang sweldo sa Central Bank Governor. Apil na ang mga sakop sa Monetary Board sa Central Bank. Astang kabiha. Matod pa si Eli Rimuluna, i-convert ko sa dollar, ang iyang sweldo, muabot og 878,000 $833 samtang ang iyang counterpart dito sa Amerika nga si Jerome Powell mukita lang og 190,000 matag tuig patandakuan ang prinsa. Matod pa nga ganong wa man mauwaw ni taga Central Bank. Kamas dako pa lang sweldo presidente, vice presidente, senate president og ang House Speaker. Nampoy malita sila. Murag na uwaw sa sila ipagkawawa ni Montoplok. Kasta pa ita. Balikan na to Jinggoy. Matod pa niya nga ang kasong plunder ug mang adlaw matod pa ni Bonjing Remulla ug mang adlaw duso na
ngadto sa Bayan ang kasong plan ni Jinggoy o ni isunod ni Joel Villanueva og laing siyam pa ka mga senador pero matod pa nga dili kuno ni matod pang Remulla dili ni panggigipit sa mga sakop sa oposisyon ngadto mga kontra or kaatbang or kontra sa administrasyon ni Bangag kundi kaso gini kaso apan ang kang Martin Tambalos o Sumuales gina padaplin lang gihapon hangtod aning mga orasa pagkagamay de, hamol naman de, dito sa ano, buhaya man. buaya ha matod pa buaya matod pa dili ni panggigipit mo ay kanang kuan ra gini kanang gingong tinud-anay gini kang bunjing Remulla ay mo na dihay mo ni nakanindot nila kay ang ilahang giingong panggigipit Ako na. giuna ang mga kontra sa presidenteng Bangag. Agang Martin Romualdez kay first degree cousin ni Bangag unya na O ba? mana ang buwan sa Mayo ang trabaho sa Mayo ugma Huwebes ug Biyernes na lang. Kay wa naman Lunes pitsa 1 na Hunyo naman pero ang saa ni Bonjing Remulla nga buwan sa Mayo iyang file ang kaso ang Tambalosos nga si Martin Romualdez. Samtang ang inyong presidente nga tuas Japan karon Naloko na. matod pa nga kagahapon gipangutan sa mga reporters kabahin na ning no election nga mood kunuhay para sa 2028 para i-extend ang ilahang murag senior nila Marcos senior style ang ilang mga termino igo lang ni tingsi ang presidente uban sa iyang asawang labaw pang nagtingsi Yawa! Pawa! si Lisa Araneta Marcos ni uban-uban ito sa Japan musik-usik na sa budget ng kanahan Naloko na. kining mga no election scenario pagawas ni atol sa privilege speech sa iyang maguwang nga si Aimee Marcos nga kontra po ni Lisa og ni Bangag nagihulagway ning fake news peddler po ni si Aimee pero og naay kaso ang mga senador ang kontra kasagaran kontra gyud Marcolita naay kaso nga nag-ong-ong Robin Padilla na apoy kaso Bungo na apoy kaso Ano nakanindot kay ang mga majority sakop sa majority black pinanguluhan ni Pitike Cayetano iyang gusto nga makabutar yun ilasabot gini nila makabutar kadto mga senador nga mapriso o diapuhon tungod sa kaso ang gipasaka ngadto sa Bayan ni Bonjing Remulla so majority gyapon sila minus bato Mao ba? wa na delikado matikyaob na sani inig sunod buwan galing kay sunod semana alan paghapon alan pa inig sunod buwan kay matod pa wa na inig-balik sa session na 20 I'm sorry, inig balik ani sa session tungod kay ikalimang sona ni Marcos murag wa na sa Alan Cayetano. Samtang astangil ara. Kini mo'y kinangil aran. Sa gipahigayang survey sa social weather station, dili tong RPMD ha, katong Radio Philippines Michael Dino. Nga si Marcos pwede na ko ang score. Kinsa ba ni? Pilang kibayan na nga mahimong 90% ang imuhang score. Pero ang Social Weather Station or SWS niatong ni pahigayon og survey niatong Marso 24 ngadto 31 nga dunay 1,500 ka mga respondents diin duna po ni ang dunay plus or minus 3 percentage points ang presidente sa iyang net satisfaction rating negative sus paita gikas negative 3 nahimo ng negative 15 wa na ginisalig aning bangat matod pa sa Social Weather Station or SWS nga kining mao nga survey nagpakita lang nga ang dito gis Mindanao hurot-hurot oy unya ang dire sa Cebu, Visayas hapit na nabaw kayo nakakuha lang itong 33% ang presidenteng Bangag dito sa Luzon.
Negative 50 na, pastang luoya sa. Negative 50 na, si mga gihulagway ni sa SWS, gapor kayo ang iyang rating, matod pa por. Dito sa Senado gapon, si Senador Chis Escudero, ang kanhi Senate President, ningon nga, karong siya na ang Committee on Labor chairman sa Committee on Labor dito Senado, matod pa niya, itunong niya kalabi na kay holiday karon, ang iyang priority gyud unahon niya ang katungod sa mga mamumuo, labi na sa sweldohan niini. Matod pa niya gipasalamatan sa niya ang mga sakop sa Committee on Urban Planning Secretariat nga mo iyang gibiyaan nga committee ba diin, matod pa niya wa gyud na pending nga trabaho diya sa ilang lamisa, ang tanan gisulbad giniya sa di pa siya mobiya sa maong komitiba. Karon iyang atubangon ang Committee on Labor alang sa mga mang-uuma nga kinahanglang hatagan yun o prioridad unta sa gobyerno ang mga nangatangtang sa trabaho. Labi na, kay doon na po ila in 2,000 dito sa MIPSA na natikyaob tungod kay nanira ang ilang kumpanya. Maura po yung nakanindot ni kay ang atong Senado murag yung sigig sabong ay murag mga kaka. Aritas nindot nga balita kay wa lagi tuob hinon, wa nay tuob. Kani ato tuoban naman mo. Ipaibaw kagapon ni Governor Pambari 4 nga ang Balamban, tidakuan ni 12.7 million man ang Balamban Provincial Hospital. Nigahin ang gobernadora og 12.7 million para sa expansion o renovation. Expansion sa ilang radiology services o renovation sa maong Tambalanan. Matod pa, kining maong expansion para kini makaserbisyo sa mga taga Midwest Cebu nga di na kinahanglang moari pa og syudad, Tambalanan sa syudad o Soto aron magpatambal. Kay matod pa halos kompleto na ang mga medical equipment sa maong Tambalanan dito sa Balamban Provincial Hospital. Okay kayo, Gob? Okay ka? Kani ato ignore naman kang lalay nga pagtuob mo. Karon ang Provincial Hospital o ang District Hospital halos kompleto na tanan. Di na gid mo tuuban. Di pailain nagplano karon ang gobernadora pinaagi sa chairman, siya may chairman, automatic chairman sa Cebu Provincial Anti-Drug Abuse Council nga magbutang og treatment and rehabilitation center dito sa Pinamungahan alang sa mga dragons. Matod pa nga. Dili lang ni ordinaryong treatment kay tawgon nila og new life o bagong kinabuhi gawas nga i-rehab dito ang mga dragons. Matod pa niya nga kinahanglan tudloan sa nilang panginabuhi aron dili na mo sangko sa paggamit sa mga illegal nga drogas. Matay murag Mao ba? di din madag tuob katong nga lalay mga dragons tuoban naman to. Anya dahil ang United Cebu Taxi Operators Association na pasaka nagkaso sa mga kadagkuan sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board or LTFRB. O na nangayo kini sila og temporary restraining order o writ of preliminary injunction aron kanselahon ang Memorandum Circular sa LTFRB 2026-37 nga naghatag na po og lain nga prangkisa sa 1,000 ka mga electric vehicle nga paibibihay ang mga taxi. Nastampaita ang kiha silang Attorney Timor Mendoza, ang chairman sa LTFRB, si board member Greg Pua Jr. Perting puwahan din tuwana. O niya si Engineer Isagane Victorio, apil ka kiha, Victorio. O ang Officer in Charge, Executive Director, Attorney Sherwin Visconde. Matod pa nila nga, matod pa sa mga taga Oktoa nga wa gani mihimo
og public consultation kung nagkuwang ba ang mga taxi units dinis Central Visayas kay Oscalibo ni dugangan ng mga blue. Atod pa nila nga gustong patyon sa gobyerno, pinaagi ni Timor Mendoza ang mga taxi operators o drivers nga matod pa nag-ilay sa tumang kalisod tungod sa kataas sa presyos lana tibuok kalibutan nga matod pa gi langaw na Naloko na. ang mga taxi kay mahal na kayo og plete pero wa mo mahal ang taxi kuan lang ang nihit lang kay pasahero kay walang naginod sa rinta. Delikado ni Timor Mendoza. Balik-balik gobyerno ni Ukuyan eh. So kay nindot ani niya no? Kanahan siya balik-balik gobyerno.